gusto. Puro pa kayo. Salamat. May muto, boss. Ini kapalit na juguan Wonder gusto por sana kwarta Saan mo ko ani? larga na ko Ayaw mo kay. kay na ay nagpalag dia kay May tabo. Kaso pamilya. gawat mo diri laban na ba di ay kawad ang paglaom laban Yay. oh puta madre amigo oh, kumusta naman bali dugay na tang nakita bayali diri be bida bandi kumusta naman ka oy sama ni Wala lagi ba din, natripan lagi ko. Nanglan gyud tabang. nya bali abi mako undang na ka bagong buhay na ba sige kabala ka lala putay sipyat sila kuhan bay ano nabunol man ka Tripan ako ba di? Nanglan lagi ko kuan diya kay mubalos ko, nakay posilyang. na agato mga gamit sa unanara mangudya gipusa ra nako ba nya unsa di gikuha din nimo day unsa di gikuha nila nimo Motor, kuan la ako motor pero wala ray kaso ng Bida. motor badi. Si- Mga ako ilang gibirahan. sipyat lah at balos ta ba Bro. Kaya ko na itong
Sunog si Garillo eh. Asa mo man ito? Hindi mo pinahantok kung wala pa. Tabuha mo tikado ng daan bro. Dayo na ako. Huwag mo tuloy mo mga god. Huwag mo tuloy mo. Wala Ay, ko. go. Huwag naluoy mo gato. Hindi siya kung lugay. Nanda ko. Mama. Uy, kung ba? Bakit ko lugay sa tawala? May pagit sa namin lagi. Sige ra kay kita ko sa bato. Ayun nun dito sa ako. Patay ko siya. Malasa sa Venus ah. Ikaw man dyan na tripan ba? Ano, tawanan na. Kung lamang ka, hanap kung dito ka ni Agi. Kabalo lagi kasi kabahay ko badi eh. Kaso ang ito sa pakang ito. Gigi. Nara dire bro, itong mga gamit sa una ba? Ano ni na ilapte dire? Dabade. Kana lagi ato problema bad igo ra rin mo na bad sulod ata diya Kuri bahala ni Bads. Mabulwa kay na ako. Musibat gue ka, ha? Ipes, dira, ano mo gusto? Ako matablo. Sana ka.
Hoy! Hinaligi kay magdruta! Wa makahulat. Ingang magdruta. Una mo kag pusit. Asa mo kauban, asa yung busing? Aga akong motor. Tumalila. Paano sila? Balos daya. Pum! Isa yung gibulong ako. Naara day ko diya ha. Ano yung patay ang kauban? Manos na ta. Mayroon mo mga pilo sa laing tawo. Inyo pang gitripan ang motor. Military day ganda ko ha. Unsa may imong ganahan? Manumano ta? Duelo day mo ganaan ha. Wes, Butang na imong pusilya. Unsa na ninyo na?